Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw ko natong tanan, no? Kumusta? Adlaw dahil karong Sabado, no? Pizza 27 na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. Ug sa dili pa din, no? Shout out ko, no? Sa tanan na nagsunod na nagmahano, salamat kayo sa nagsubaybay. Sa dili pa dahil, ako masahon na nilipipila na nag-comment, no? Si ah, Mila Sistoso. Ganahan ko si Jenny og Dave og ang magkadayon. Okay, salamat kayo, no. Mila Sistoso og kang Luciles mo din. Buang kay si Jenny Dave. O buang kay kasi Dave. Apasa si Jenny oy. O kang Kitten Slab, Looya ni Ellen. Ibiyaan sa nanay Jenny niya. Okay, salamat kayo, no. Kitten Slab og kang Luciles mo din gapo, no. Appreciate ka, Dave. Makasapot, oy. Palayasa si Amy, Dave. Okay, salamat kayo sa pagsubaybay, no. Sa pagsunod sa mga sugilanan. Pagkatano, di ito maglangan. Ang laing sumpay ning naghinapos nga sugilanon na sinuwat ni Marites Albores. Fire 31 na ta, no, mga followers, no. Fire 31 na ta. Anli nun sa kagahapon. Lisod ning bata aguna-una ko doon sa unahon ay. Alibi, arigod alibi. Ayaw, nanay! Ayaw, mama! Okay, good ano na lang. Mga uno na ta sa paborito ni mo. Kan-anan, inig-abot na to sa mall. Ug unya, mag-shopping ta sa dili ka pa magduwa. Okay na? Oh, Okay, sige. Kana ang una na to buhaton. Tatay no. Uba? Ano lagod lang gabi. Alibi, sanding na ako ulit. Masin og magduka ka pa. Sa'yo para bakay kang gipukaw ni tatay ni mo. wa naman ko duka. Kay tiguang na ng bata Nanang tatay. Hmm? Upa na to nanay unya. Kita ta nanay Jenny unya tatay. Ha? Kanan ako kita nanay. Mingaw naman ko nanay Jenny nako. Duwa mi slide nanay tataya. Helay. Anak. Ganahan ka og balon, di ba? Mamalitag kang balon unya. Mamalitag pila ka pa. Kanang lain-lain og kolor. Ganahan ka? Oh, Okay, sige. Mamalitag balon unya tay ha. Kanang daghan kay ganahan si Inday. Naghandog pa di gihapon siya ni Jenny. Good morning. dayon. Sayo hagot nimo. Pasado alas 9 nas buntag. So, dili na sayo. Tingkadug pagani ron sa mga way trabaho. Pero, babad sa cellphone tibuok gabi eh. What? Don't tell me nga. Miyembro ka na ana. Gamay. Coffee ka? Ako na maghimo og coffee para nato. At iman na lang ang imong kaugalingon. Tarong ba? Dili na imong buhat. Buhat na sa babay. Oh, well, what can I say? I am ready to serve. Bala ka. Abusaran na kung ikaw pa'y mo atiman ako. Libre na gani akong pagpuyo din niyo niya, ikaw pa'y mo atiman ako. Dali na lang sa kasina. Andaman ta ka og kape. Pero, kape ra ha. O ako'y lang ikaw offer ni mo. No worries. Ako ka tibok adlaw karon. So, manuroy ta. Mananaw tag sini, then dine. Nya, may bagong abli nga Japanese restaurant dito sa mall. Nga atong naagan karon. Adto ta dito magaon. Bahala ka. Ikaw bitay mo bayad. Of course. So, Ay. where's my coffee? Disay nga nindot pero among restaurant. Japanese restaurant.
Ryuji Japanese Restaurant. Nindot kayo. Oh, well, daghan ko kasuwayan nga authentic Japanese restaurant. But we'll see kung what's the difference if there's any. But if may lain kang gustong kanan, we can. Jen. Baby, yan ang mihunong ka. May mo bang muhapita diha, makadiyot lang? Sa toys department? Oh, may paliton lang ko kadiyot, ha? Hey! What ako? Ay, iso toy nas paglagaw. Kanindot ini. Ako din paliton. Kanang Barbie doll nga imong gikuptan? Oy, may kinugos ka nga nag-birthday? Wa. Pero ganahan si Inday ini. Malipay ang akong anak ini. Anak? You mean? Si Elaine. Ang anak ni Dave. Giisip ko na siya sama sa matuod kong anak, Josh. Abi ko bag, move on ka na. Basin pa di ay og magkita mi. Puhoy. Og mahatag ko ning niya. Jenny, Ganahan kay siya og dal. Mong paliton ko ni para ni Inday. Wait sa ha, bayran ko ni. Kadiyot lang. pinanggagil kaya niya ang anak ni Dave. To think nga, dili niya kini anak. Amot pa ka, kung iya nagyang kaugalingong dugo. I can only imagine kung unsa siya kamapininggaon. I can't wait to give you one, Jenny. Soon, kung andam ka na, kung dawato na unya nimo, ang akong gogma. Ali na, tatay! Ali na dayon! Dali na nak, ba? ay ko guyura. Ay, ali na! Palit na tol! Day, sunod mo ni nanay. Ay, padayon lang mo, oy. Kay dili ko makapaspas og lakaw. Sakit biya tao ring tuhod ako. Kita na lang magkuyog, Day. Excited kayo si Inday nga migkuyod ni Dave. Paingon sa mga duwaanan. Ang mga souls ay mituyog yun ang ilang mga liog nga nalapyan ni Dave. Mas misamot masapgod ang iyang kagwapo karon. Lapi pa kay mas minindot ang iyang barog ug maayo na sab siyang manamit. Lahi gud kung may kwarta na ang tao. Kaswerte na kung aghihatagan ko niya o ikaduhang higayon. Swerte gud kayo kung nga nakaangko ni Dave. Busa angay lang nga duplihon ako ang akong effort sa pagpamawid niya. Dito, tatay, oh! Awa! Ali na dayon, tatay! Ali na! Tempa, magsige na malagag pagguyod ako. Uy, saan man nabali naman eh. Ipasagdi na lang nag-imong anak. Lakaw na. Kay di yung ko makalang kaupusok kay sakit na tao ring tuhod lagi. To ana, ay, pidagan na. Elaine! Elaine! Nay, di sa mo nay ha. Kamu sa pag-uban ni Amy. Tatay! Awa, tatay! Awa, tatay! Nice kay tatay, oh! Unsa pa gisigihag tudloan ng bata, ah? Suot na ko, tatay, ah! Tuwa na ko, ah! Kadiot, hubuasan ng shoes nimo. Ibutang sa shoe rack nila. Sige na. Kay ba, mangkukod? Alina, suot na ta! Lagi. Musunod ko. Yay! Ay, bata eh. Ay, pastilan. Abi na ko kung sinakita ganina. Bag-urad ay nga slide. Ako na mo uban ni Inday sa sud. Ako na. Naana naman ang bata nga si Gina ikaw man duwa. Ako di ay. Ako na lang. Kay maglisod niya kagkukudan ng bata. Sige. May bangko sa kilid na oh. Lingkod lang una. Ay, sige, nakapoy na kaya, oy. Kanina pa na sige, tuyo, release mo.
Na, usa ka oras para ba ng bataa diha magduwa? Pastilan. Piyong-piyong na lang ko dire, oy. Sige, Nay. Duha ka semana na ang nakalapay. Sukad nga may piya si Jenny sa bahay. Pero hangtod karon, bisan asa may paingon. Kanunay paghihapon nga mahisgutan ang iyang pangan. Kasosyal good ani dinhi. You like it here? Mahalon. Mas mahal ta ka. Sus. Oy. Here. Hello, oy. Ka-gentleman sa kong amigo. Kalitan ka ganina, no? Amin mong kinsi kong birahon. Bangko ra ni. Ikaw ba? Migo-migo ka niya. Amigo ka ron. Amigo ka ron, pero hinigugma-ugma. Here's the menu. Pagpili. Ah, ikaw na. No. My girl gets to choose. Bahala ka. Orderon ko ning tanan. Nahinamdom na hinoon ko atong nag-uban mi ni Dave. Katubang nagkita kita dito sa usa ka kan-anan. Japanese resto sabto sa imong amigo. Orderan ko nung ko ni Dave ug usa ka sako nga tempura. Oh. You're smiling from ear to ear. Ang kasi di magkatawa, be. Usa ka sakong tempura, unya usa sad ka planggana nga ramen. Diba? How I wish. Ngayon usap ni anak ka. Kasaya. Ang imong naong every time you think and remember me. Josh. Josh? Tita! Hey! How are you, my favorite pamangkin? I'm fine, tita. By the way, this is Jenny. Akong amiga. Jen, si Tita Cha. Igsuon ni Mami. Hi. Good evening, tita. Hello, dear. Mas ganahan ko inig imong gikadate karon. Mas gaan og porma. Mas simple og buotan tanawon. Unlike sa katapusan nimong gikarelasyon. Pagani, pero may confirmation na ka sa akong iyan, ha? Josh. Anyway, why don't you join us, tita? Here. Fine. Gusto usab kong himbisan ako daan kining imong amiga aron mas akong makailap. Actually, nalabay ra ko din and decided ka musud cause you know na, it's you. Then, nakita ta mo. And, Dali mo. oh. Ha! Look who's here. Emmy? Well. Tita. pagbuminaw Shit. sa Lex Bilang ka Pinoy. dyan, stay near, Jen. Apason ko na si tita. Uy, kamahalon ko din yung gisudla na ito nga kan-anan di. Wata makasway ini sa una, nay. Mao nga musuway ta karon. Oh, dali mo. Diri ta. Diri, nay. Diri ka. Elaine, diri ka, Inday. Diri sab kaga. Well. Oh. Small world indeed. Tita? Don't tita me, bitch. Kay wa pa ko malibot sa imong gibuhat nako. Masalamat ka gamihangyo nako ako pag-umangkon nga buhian ka na lang ug dili ipadayon ang pagkiha nimo aron makabuhi ka. Tita, please. Ayaw paghimo og eksena din Kinsa na siya? Ako? You wanna know me? Well, ako ang iyaan sa lalaking gihukhukan ining babayhana kaniadto. Tita, let's go. No, wa pa ko mahuman ining babayhana. Tita, please. I am just so glad nga nakakita na kaglaing babay karon, Josh. Puli ining babayhana. Kaysa sinugdanan pa lang. Sa una ko palang pagkakita sa dagway ining babayhana, wa lang yun ko makauyon niya para nimo. Josh? Nanay! Nanay!
meaning of this? Imong anak ka ng pataa? My goodness gracious! George, unsa gud ni? Ang ka na sabi ni mabayhana? Oh my God! Dili ka pag yun mahibaw mangita og babae, ha? And what is this? Kaila sila inagikaoban ni Emmy? Unsa ba ni naglibog na ko? Unsa ba ni pasabta ko? Tita, please, may mo ba? Let's go. Pamiyaan tagikan din eh. Let's go. Let's go. Jen, let's go. No! Let go of me, Josh! Stop making a scene. Giignan na kagad din ako gusto makakita pasagsagway ng babayhana human sa iyang gibuhat na. Di ba? Ha? Inay, ato na si nanay, ha? Ay, ayaw sa uwak, nanay. Pero kinahanglan nang mabiya si nanay. Nalipay ko nakita ta kanak. Niya day, oh. May gipalit si nanay para nimo. Sige na, dawatan na. Dili lang ko, Toy. Ikaw lang ako, nanay. Nanay, ayaw lang ko biyain, nanay. Ubanan ako nimo. Ubani ko. Balik sa ato, nanay. Please. Elaine, bisitahon ka ni nanay sa sunod hikayon, ha? Ato na ko, ha? Nay. Jin, Dave, kikupta niya ang kamote, Jenny. Dave, buhiin ako. Nagpaabot na si Josh na ako. magsulti ta. Dili ka ron. Sige na, buhiin ako pa. Jin, Ato na ko. Nanay! Nanay, ayaw ko biyain, nanay! Nanay! maggawas sa ta. Elaine, dali, kugos ni tatay. Oh, sige. Nay, tana. Masurod ko. Nanay! Tatay! Apas! Nanay! Diyos ko! Diyos ko, ano nahitabo man kini? Nganong karon pa man, kundiin maayo na ang tanan. Kundiin gisugdanan namo sa pagbangon pagbalik ang amo pa ni May. Nganong gikakita ko man sila pag-usab. Ngano man? I said, let me go! My God, what was that? Goodness, tita. Huwag mo kag isina dito napita. Where's your class? I left it somewhere else. Huh? I'm sorry, iho. Pero may bukal kinag akong dugo niyang nakita ko pag-usap ka to babayhana. Can you just imagine sa kalagot kung gibati niya ni ato nag-away mindua? Ha? The nerve niya to babayhana. Ha? Nakahantok na sa tingali og laing lalaki. Wait. Gan kaila sa imong bagong gikauban karon ang gikauban ka ganina ni Emmy, ha? Pasabta ko, Josh. Tita, I don't have to explain to you anything. Kay ako ning kinabuhi. My life is none of your business. What? Josh? No. Dili mahimo, ha? Gusto kong basayod. Pag umangkunta ka, my dearest one, dili ko musugot ka mapunta ka lang sa babae nga angka na. My God, dili siya angkan. Kitawag siyang nanay with that bastard child. Pasaylo ako. Pero unfair sa bata kung nganlan mo siya, anak. This is getting out of hand. I'm sorry, tita. Pero magbuwag na tagi ka din eh. You go your way, and we'll go our way. Di ko gusto magkatinubagay ta. I respect you. And so please, excuse us. Let's go, Jen. Josh, iho, you can't do this to your beloved tita. Choose wisely, iho. Jen. Josh, Ayaw si paminaw. kikuptan niya kung kutang akong kapot. Dave, Sabay na ra magsulti. Okay, sige. Pero hinaot mo ang tanga pamation ko nimo. Please. Hatagi ko ninyo higayon ang makapasabot ninyo, Dave. Nay. Oh. Huwag na mo tingog si nanay. Diyos ko.
Can I come in? Imo ning kaugalingon. Kinsa mo kung dili mo padayon nimo. Jen, Dayon. Diya ka na kay magkuha kog imong mainom. Oh. Oh. Kadiyot lang. Nganong gigunitan ko nimo. Buhi ko, please. Please, don't get mad. Please. Nagsulti na tamay tungod nini, di ba? Wa ko'y gilimod ni mo dyan. I really did not know nga may anak o paris na si Emmy. Di ang nagkarelasyon na. Please, tuhoy ko. Ay, nagkasuko na ako. Wa ko masuko. Naglipok lang ko sa angay na kumbation karon. May mubaghatagan anak ko ni mo kikayon. Gusto kong makinusara. Mubalik ko, ugma. Mudyutin ako sugod ugma. Then, ihato tika. O kuhaon pagkauman. Josh, Please, don't push me away. Dili na ko kayawan dyan. Josh. I love you. I love you. I love you. Please, don't hurt me this way. Don't. Josh. Dili ko mawa. Matuod kang higala, Josh. Busa matinud-anon sa kong higala di ani mo. Pero nga nung gibati na ko, ngakaroon pa lang. Nawa ka na ako. Tugod bas na hitabo ka ganina, nga kasama. Matungod sa panagkita ninyo pag-usap ni Dave. Nabalik ba ang imong pagbati niya? Wa, Wa, wa. Kay wa sukat mawa ang akong pagpatik niya. Jen, O gisakitan ko. Gisakitan ko sa nahitabo ka ganina. Alang ni Dave. Anong ko hindi man. Anong mas labaw ba ko sakitan kung bumati siya o kasakit? Jen. I'm so sorry. Kung di kabalik ko lang yung tanan. If only I have known nga moabot ka na sa akong kinabuhi. I would never ever want to make you cry. Josh, Kaswerte ni Dave. Mahalin mo siya. Josh. It's okay. I get it, Jen. And I understand. Sorry. I'm sorry. Pero sabtag siya paghihapon nagdiya sa kong kasing-kasing. Dili ko kasuklian ang imong pagbati, Josh. Sorry. Gihatagan kag sayop kapag laom. Sorry. Sorry. It's okay. It's okay. It's okay not to be okay. Josh. Kung mahimo pa lang, i-rewind ang mga panghitabo. Oh, God, it pains me more
na makitang muhilak si Jenny. Nawing nga usa ko sinungdan sa iyang paghilak. Wa ko'y mahimo. Karon mawa ang gipati niyang kasakit. Oh, God. Anong inyo niini kasakit ang magmahal? Gama ko na ba kini? Sa pagduha na ko sa mga pagbati sa mga babae ganiadto. If so, forgive me. Sa akong kwarto na lang ilawas ang bata o pahimutang. Kami nalibag tupad pangatog. Tingalig magkamatanig balik. Ako na bahala mo pahilom. Sige na. Unay, Ganina pa mo ay mong napahilo na ang bata diyan sa akong kama. Dili ka pa mo gawas. dinhin na lang sa kumatug tupan ninyo ni Inday na eh. Dave, Dili pa ko gusto mo balik sa mong kwarto. nasayod ka gyud nga dili ka makalikay niya hangtod sa hangtod. Kinahanglan mo bang sulti, anak? Nay. Si Jenny. Dave, Gusto na ko siya pugngan kanina. Dili ko gusto nga buhian ang iyang mga kamot aron sa ingon. Badala ko siya pagbalik din sa ato. Gusto kong ingnon siya dili na tumukuyog. O dili niya tutawan na. Gusto kong masayod siya. Gimingaw na niya pag-ayos intay. Gipangita siya ni ini kanunay o o ikaw, nay. Kaganina pa siya naghatod sa bata dito sa kwarto ni nanay. Pero hangtod karon, wa pagyapon siya magawas. Naglikay ba siya nga magkasulti kami? Musud na balang kako sa mong kwarto. Ug-ugma na lang magkisulti ni Dave. Diyos ko. Nganong karon pa man. Nganong kung kanus gusto na kong mag-usap ug matibog pagbalik ang among pamilya. Nganong karon pa man kini mahitabo. Nganong. Nakatugnas na ito pa ni Inday Ilin. Siya na parang orasa. Mugkadlaw na. Pero wala gyapo ko duka. Di ko makatug bisan sa pala ko pagpiyong. Dili mawasak mo na una. Si Jenny. Jen, kimingaw na kay ko nimo. Huwag ko masayon. Nga batiun rin kong sama ni kamingaw. Sama ni kahawang sa imong pabiyan. Biswayan ako sa pagpaliwag kining lahi ng kipati na ko. Alang nimo. Pero di ang nakita ti kang kanina.
Gusto kong gakson ka. Ug dili na buhian pa. Nga nagsige maghihapon og tuwa ang akong luha. Ano? Ano dili pagkabawa sa akong hunahuna, Dave? Anong mahal man kaayo ta ka? Oh, si Dave. Nanawag siya. Dili ko mutabak. Dili ko. Dave. Hello. Dave? Nga nanawag ka? Nanawag ka pero dili ka mo tubag. Dili ka mo tingog. Paghun ko na niya. Tingog pa. Unsa? Sulti pa. Unsa? Gusto lang kong makabatis mo tingog, Jenny. Nakainom ka? What? Si Inday. Dali na bang mihilom ka kanina? O okay na ba siya sa kung gihatag niya nga parpital? Giganahan siya? Nangita ba gihapon siya nako? Na... Di ka lang mangutana kung nagpangita ba ko nimo. Dave, paungon ko na niya. Ano na yung nagmata pa ka? Ikaw, ngano nagmata pamansat ka? Laba ba siya uban nimo? Kamu na? Nalagapuyo uban niya? Malibayon ka ba, Jenny? Wa, dili. Wa, ug dili. Unsa? Nangutala ka ko na papasiya uban ako. Wa. Kung kami na ba? Dili. Kung na ako puyo uban niya. Wa. O kung malipayon ba ko? Dili. Dili ko malipayon, Dave. Jen. Ngano? Tugod kay... Ngano? Bye na, Dave. Bye. Ayaw siya. Ayaw pot lang linya. Okay na. Nga dili ka lang tingog. Basta masayod lang ko nga nakakasabikas linya. Okay na ko yan na, Jenny. Dave. Ayaw kong lisod-lisod, Rabbi. Jen. Mihila ka. Oy. Gisipon ako. Baka ako nagyapon ka. Ang tudong. May kasulti. Gisipon gani. Di na pwede sipon nun. Samot na nga dugay ko nakatug. Sige na, babay na. Matug na ko kay mo trabaho ko ugma sa usa sa mga ospital din sa syudad. Mawa. Ay noon. Sige, bye-bye. Pag
dito, sad. Jin, Mm, bye. bye. Jin, Mm, na-miss pa sab ko nimo. Oh. Miss na ka. miss na ko na masugsugon, no? Wala kay kuliton. Wala kay mauto-uto. Wala kay nakitang like amiga nga parehas na ko, no? Kaya wala lang ikaw, Jin. Nag-inusara ka lang. Naibaw ko. 1 in a million ka ako. Jin, Mm. may mo bang... May mo bang... Magkita na? Kimingaw na sa bisintay ni mo. Magkita na na. Mga unta. Mga ligaw sa dagat. Pares ako na. Magduwa. Magdakop-dakop. Balik na, Jin. Unya si Emmy. Ha? Kung mo balik ko, unsaon na lang si Emmy. Jay? Oh, Amy? Na si Emmy? Sige na, i-off ko na ni. Bye, Dave. Oh. Dave, kung nasayod ka pa lang, unsang akong kagustuhan nga makauban ka pa kusap. Ikaw og si Inday. Ingon man si nanay. Pero dili mahimo. Dili na mahimo, Dave. Nagmata ka pa di ay? Misaway ko sa pagkatog, pero dili ko makatog. So, nagbalik sa kwarto? Mauban ka ba na ako sa pagsud? Dili. Dinilaon ako sa balkonahe. May mo bang ubanan ta ka dinhi? Gusto kong mag-inusara. Kaganina, ang may tungod sa gisulti at ang babae. Si Diyos. Siya di ay ang lalaki nga imo giubanan diyang bibiyak ka lamang. Katawanan. Katawanan, Amy. Unsa na lang kasungugan ang kapalaran. Si Diyos, bakit? Si Diyos nga nakagusto usab ni Jenny. Dave, Sulti ko sa tinuod. Kunuha ka pa biya ni Diyos. Makahuna-huna ka pa ba sa pagbalik namon, Inday? Dave, Mibalik ka ba namo? Kay gusto kang matibok ang ato pamilya. O mibalik ka lang, kay wa ka nilaing kapaingnan. Ako na sab karon amang utana, Amy. Kimahal bagi ko nimo. nasayod ka, mahal ta ka. Nasayod ka ni Ana, Dave. Ikaw lang ang labing unang lalaki nga akong gimahal. Kani adto. Pero sa diyan nagkalisod ta. Ang maong pagmahal, kalitsab nga nawa. Dili na tinuod. Bisan ka nung sawa, mawa ang akong pagmahal ka ni mo, Dave. Tinuod? Wala na ako makita ni ato higayon. Nga imo kong gisalikway. Kay may dato ka nang gipuli na ako. Sorry. Masaylo ako. Ang kunan ko nga nasayop ko. Nagpada ako sa kumpangandoy nga musaka. Abi kong siya na katumanan sa ko mga pangandoy. Abi kong magmalipayon ko ba niya. Abi kong... Dave, masaylo ako. Ug sa diyang katalikdan ka na niya. Nahinumdum ka na namo. Mibalik ka. Kinasayod kang bukas paghihapon kinibay kag gitukod ko alang unta sa tong pamilya. Nasayod ka nga bisang unsang orasa.
Andam ko sa pagdawat nimo. Nasayod ka kung unsang akong kagustuhan nga magbalik ka namo. Nasayod ka na sa usa mo lang kapag pangayog pasaylo. Pasaylo ang tadayon ka. Napasaylo ba yun ko nimo? Ang tinuod? Oh. Oh, Imi. Pero matag adlaw. Nakigubat ko kung unsaon sa paghikalimot sa imong gibuhat nga pagtalikod. Ga, andam kong hulipan ang tanan akong pagkuwang. Andam ko magpaubos imong mando. Hingpit lang ko ninyo mapasaylo. Ikaw ang gihimo kong inspirasyon diyang gitukod ko kinimbaya, Amy. Hinungdan ka sa imong pagbiya. Gipaabot pagyapon ka nga babalik. Nagpakabot na bungol ko sa gisulti sa uban nga kalimutan ka. Pasagdan ka. Pulihan ka. Kamay daghan pang mas labaw pa nimo. Kalakip ka niya babae nga batuod nga nagmahal na ko. Akong gipaliwa tungod nimo. Si Jenny pa. Mahal na ni mo siya. Higala ko siya. Higala? Nagtugang ako magkakita. Si mong tinanawan o glinihukan ka ganina. Ang imong kagustuhan nga kuptan siya. Ang imong tinutukan niya. Ang pagtagad imong gihatag ni Jenny. Dave, dili ka to pagtagad sa usa lang kay higala, Dave. Oh. Ako ba yun ang isyu? Ang ako ba yung pagpakasa ang hinungdan ng tanan? O ang imong pagbati nga to sa suod ni mong higala? Ayaw ko sa pag-istorya nga murag ako na hinuon ang sadan, Amy. Nga no? Dili pa ko tinuod. May pagbati ka na nga to ni Jenny, di ba? Mahalan ni mo siya, dili ba? Nagmahay ka nga mibiya siya dinhi. Og nagmahay ka nga imo pa kong gidawat pag-usab. Oh! Abi kong igo na nga mibalik ka. Abi kong magmalipayon ako o magmalinahon sa ibang pagbalik. Kaya abi ko nga mibalik ka tungod kay nasuta nimo sa imong kaugalingon nga mahal di imi mo. Nga mas mahinugdanon di imi mo. Nga dili mi nimo mahimong kalimtan tungod lang sa imong ambisyon. Andam ko, Imi. Andam kay kong kalimtan ang tanan. Kipaabot ako ang imo pagbalik, di ba? Kitawat ka. Unya karon. Ingon din ini. Mahal pagyapon ta ka. Mao ka na'y tinuod eh. Pero mas mahal din mo ang imong ambisyon. Kana ang mas labing tinuod. Dave, sorry. I'm sorry. Asa na tao man ni Dave? May paglaom pa ba ta? Ang tinuod. Ambot. Kung dili ka pa musod sa kwarto, maunan ko. Ginoo ko. Dili na kumakaon. Na,
Ato na sa tatay ha. O, dili mo lagog layo ha. Tabangi si lula nimo sa papanglawog si mga baboy ug manok. Inay kahuman nimo kaon di ha. Ato as lula nimo sa silong. Oh, tatay. Tatay, ato ko ilang manok ko niya, tatay, ha. Naaraman ila sa dool ila lulo. Sige, pero dili magdugay sa pauli ha. Pauli og paniud to aron dili mangita si lula nimo. Oh, tatay. Sige, adto na ko. Di mo ang takag... Amping! Wala ka na siya mananghit na ako. Kani ato, dili gyud siya mo biya nga dili mananghit ug muhawak na ako. Hangtod ka nus ang maingon ta ni Dave. May barog naman ka. Ako nawa siya ko plate, manaman ko. Ako na hugas, anak. Ingon man na ni Jenny, washan ang plate, human o kaon. Elaine, uwa na din si nanay ni mo, Jenny. Ako na ang niya. Ako na yung hugas ani mo ang plato ko, Chara. Ingon nanay, kinanang... Nanay! Sige na lang, nanay. Gipulaan ako hapit maminaw anang kanuna ni mong paghisgot siyang pangan. Sa pangan ni anang Jenny. Huwag kang lalaing gisgutan kung dili siya. Ako? Unsa naman na ko, ha? Imo ko inhan, Elaine. Nalimot ka ba, ana? Sorry, napaghilag. Sorry. Wala ko tuyo ang musaka nga akong tingog. Sorry. Sige. Kung ganahan ka ikaw umuhugas, anang mo kinanan. Sige na. Hugasin na. Kaniyot lang, Elaine. Elaine, Inday. Kung bawa ba si Mama, mingawan ka ba usap na ako? Magpakita ka ba usap na ako kung mubiha ko pag-usap? Ha? Gimingaw ko sa kaning pagtagad nga imong gihatag na ako, nak. Kamingaw og pagmahal nga imong gihatag karon ni Jenny. Ako ka na kaniadto. Ako lang. Pero karon, bisan wa na siya. Kailo ko paghihapon siya sa inyong atensyon o pagmahal. Mas gusto ka bang wala din si Mama? Ano nga mingawan ka usap na ako? Mao ba? Ha? Ay, kabugat pa ni gibit-bit ako mga kinumpra. Nakapalit ko og karni sa baboy. Og di sa man ako isda. Ug may utano na saba. Sa papay ko nga. Uwa na maglali. Ay, hala, day uhong ay. Magpalito anak kay season ra ba na din sa merkado. Dili permi. Sige na, good ma. Sukti na. Sayang kayo kay Derek hiring ni pa yung sa inasod. For taker ba ya? Nya, naka-hospital ko. Wa pa kayo magasto. Ay, ambot ni mo. Supakira kag yung dako. Ma, ano good ka? Ayaw kung dili na ako i-grab ni nga opportunity. Panagsaragot ni. Ay, bahala ka. Sigurado ka mantaan. O, lagi. Agay ka na pwede dito si Geraldine. O, i-process niya ang among papeles sa akong amiga. Kung masugot ka, o sugtan sa silingan sa iyang mama. Mangita na lang niyo, usap. Aron, mo yung ikauban ko dito. Ako. Sorry namin ako sa inyong istorya, pero may mo bang ako na lang ang imo ikauban nga mularga pa ingon sa laing nasod? Please. Ako na si Emmy. Taga dinhira ko sa baryo tayong. May passport naman ko, miss. Isaad na ako. Dili ka magmahay kung imo kong tabangan. Please. Elaine, ali una pi. Singot ka na imong buko-buko, oh. Pahiran una na ko, nakbi. Bi, ali pi, singutan ni mo, oy. Nanimahaw na kang sunshine, oh. Ingon tatay, humot ko sunshine. Humot na lang. Bi, ang ilok, Bi. Ayaw. Nak, mag-amping ka kanunay, ha?
dili ka magpapadlong ni tatay o ni lola nimo. Unya, dili nimo pasagdan ang imong buko-buko ha, nga maughan sa singot. Kay mao man ay magkapaupo nimo. Muinom sa kakanunay og vitamins. Dili na si lola o si tatay ang mopainom nimo. Dumdum na lang og imo, aron nga dili ka masakit. Og dili ka sipunon. Labi pa kung init kaayo, nya mukalit sa pag-uwan. Daman ko payong. O nya, abi ko mo laag ka, wa man kay dang payong. Baho naman ganing suka kang bataa ka. Mahal ta ka, Elaine. I love you, anak. Bisan malayo pa ko nimo. Inumdumi ka nunay, ha? Nga dili na mausap ang akong pagpahal nimo. O nga dili ka na mawa sa kong una-una, anak. Bay! Bay, kagadiyon sa. Di ba sa kalisod ta kagadiyon sa, bay? Tuman, di daw dunga kuliron, ha? Okay. Tuman. Gamitan lang mo sa kasakyanan ni Pauli nimo. May lakaw pa ko. Uy, asa di ka? Ang ban ko ni mo, bay? Sunod na lang. Sana muro na tag dinamigo. Ano muro na tag dinamigo tunay ni? Sa pa di ay? Tuman, di pa ako ganang Pauli. Pura to sa bahay, ay. Sino asa di ka? Basta may tuon pa ko. Kung pangitaon kanimin ako, sa may itubang ako. Ay, pahala na ka. Ha? Uy, bay! Look. Ay, sikin lang tayo. Makalakaw kita, bisan unsang orasa, kung ganahan ta mo lakaw. Pero, lahigid kasaya ang dagway ni Abay sa una, eh. Sa dinipas Ginny. Excited kasi siya kanunay kung maabot ang hapon. Eh, kuha din siyang Ginny. Pero karon, naunanta si Ime, nabalik na. Taon na ba yun? Pero, ang kalipay sa dagway ni Abay. Pura naglubing pang kupras. Tinang nayaa. Pura sa gilayasag balik on. Oh, kaon og maayo, ha? Higup og sabaw ni ining manok. Gidaghan gyud na akong kamunggay. Unya may gabi pa og kapayas. Thank you. Welcome. Kaon na. Pagkaon na lang, Sab. Paabuto lang ako si Dave, Nay. Aron may kadungan siya kaon unya. Ay, tuod ay, Nay. Sayo kong mula ka ugma. Ikaw lang unay bahala ni Inday, ha? Kanunay kang naglakaw ng miagi mga simana. May giswayan ko sa pag-apply og trabaho, Nay. Ay, dinira ko sa ato. Mao ba? Nahibawa na ba inis, Dave? Wa pa na ako siya sultihin, Nay. Unya na lang tingali ko madawat ako. Mas maayos na ang sa tanan ninyong himuong desisyon. Inyo unang sabutan aron paglikay sa dili pag sinaptanay. Oo. O, Nay. Sultihan ko lang unya si Dave. Unya ko nalang pahibawon si Dave. Kung maabot ang akong visa, aron makalargan ako sa laing nasod. Gamay na lang, Dave. Gamay na lang. O gawas nun ka na unya pag-usap. Kaganina pa ko nga nagpaabot din sa parkingan sa ospital. Gayang gitrabahoan. Kalayao naman kanining buwak nga akong gidapara niya. Yado bang muro makugmikakak? Ganong mahadlok na may naong ko nga makigatupang niya. Ingon og sa may bati na hinoon ko kauaw. Pila ka tuig may nahimong suod. Karon pa hinoon ko maawaw nga makigatubang niya. Miduaw lang ko niya. Kana lang. Og kining buwak. Ganahan siya nini. Iya kining paborito. Puti ka rosas. Mao nga gidadaan ako siya.
Bahala na. Mugawas ako din eh. At nga nako siya. Kikulpaan mainom ko. Bahala na ni. Gusto na kayo makakita ni mo, Jean. Nana si Josh nga nakuha na ko. Hi! Sorry ha, nalangay ko gawas. Oh, it's okay. Shall we? Sige ah. Asa? Oh. Dave. Bon, gisulti ka? Kadiyot lang. Di ako na ha. Oh, Dave? Dave! Kadali niyang nawa. Ay naman siya paingon. Dili ko mahimong masayo. Sigit katong ako nakita dito sa entrance sa ospital nga nagbarog. Nagdagpo pa nga mong mga mata. Pero kalit lang sa nitalikod niyang nakita ko niya nga naglakaw gikan sa suod nga kauban si Josh. O karon wala siya. Akong tawagan. Walay si masayod ka nakita na ko siya gikan din sa akong sakalan. Nagsigisig panlingi. Sayop kini ko pagkani. Ana si Diyos. Malipayon ka na dyan. Deserve na ni mo. Gano'n bang kaswerte man ni mo, Diyos? Ganong kanunay ka naman piliun sa mga babae nga mahidungdanon ako. so, nakita pa rin mong imong ipangita kaganina? Ha? Midagan ka kaganina. Ingon og sa may gapas ka. Wa. Tana, gigutom na ko. Okay. Daron ti ka sa mga fancy restaurants. Ning mga pila na lang kaadlaw. Gani ang kapas sa Pinas. May na lang. Dili ka malimot na ako. Whenever you're hungry, you'll think of me. Ano kang umanito pa kang akong tawag? Hey! Nilupad na sa bangi mong una-una. Oh. Sorry. Question. Unsa na? Nakasiguro ka na ba yun? Ningin mong desisyon? Sigurado na. Well, you going abroad caught me off guard. Taod-taod ko na ning plano. Walang git may na yun sa una. Tungod ni Dave? Oh, well, maybe. Mausap kini ang angin mong buhaton. Kung buhat kagit nga, malimot niya o magkampupuan. As for me, dawatan ako nga wala na ko'y chance ni mo. Higala ragit ko kuto. Thank you, Josh, ha. Salamat nga na ang kakanunay alang na ako. Salamat kayo sa pagsapot. Ingon gyud tingali ana. Accept defeat aron less ang sakit. Ako lagi, gidawat na ako pero sakit lagi gihapon. Higala, Rami. Pero ganong ingo naman lang dinig kasakit ang akong gibati. Ganong
Ganun karon man kumibati og sobrang pangabubukan Diyos. Karon kung mas gusto mo sumbag niya kaysa diyang nasayod ko. Nga siya di ay ang lalaki nga gipuli ni Amy nako kaniadto. Nabuwang naman siguro ni pagbati Mura na ko. Oh, sakalan! Maka-listeners, maka-followers, dapitin ko kamo sa pagpaminaw ng uban pang sumpay ning naghinakos nga sugilanon. Anino sa kagahapon. Pagkagday ko no, o subscribe sa pang YouTube channel. Magkakaroon salamat sa inyong pagkananayong pagpaminaw.